Hello guys, welcome back to mga asoy na Kuya Gulyat. Kumusta naman mo din ha? I hope nasa mabuti kayong kalagayan, no? As always, og lonis na pud guys. So part 1 na pud no sa mga asoy ni Kuya Gulyat og gitaytulan nila karon og anting-anting ni Usting. So si Usting guys no, usa ka adventurous guys, mahiligon jud no og mga katingalahan o sana na guys ang anting-anting. So diri guys magsugod ang atong storya. Sa Talisay, thank you so much. Awa man, okay raman na sa Talisay kay waman sila angay kabalakan. Okay ra, thank you kayo. Si Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar. Si Ryan Kangki, salamat si Ryan Kangki ug Ma'am Kasmer Ararao. Thank you so much kaninyo tanan. Nagpasalamat sila kaninyo. Okay mga bata, makasama. Ani kita sunang adlaw sa kung aso ninyo ning simanawna nga naguluhan. Anting-anting ni Usting, sinuat ni Miss Ingrid Bertodaso. Ato directrice ani si Ate Martis Parbal Boris. Maurag yapon pero mamitin niya atong soundman si Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkaw. Unya ang ato ang spinner si Kuya Joel Binse. Ang ato ang manager sa Bien Aqua ni Pari Video Badak. Okay, salamat kayo. O ang atong audio editor usban ako sige Sir Ariel Mangkaw ang tag-iya sa iking building and roof installation. Okay mga bata, aniya kita sunang adlaw sa kung aso ninyo ni simanaw na nga naguluhan. Anting-anting ni Usting. Tinuod ka lang akong sulti ni mo, apo. Doon na to'y anting-anting imong anhing lolo Usting ni mo. Storyay, nakulo. Pahin ni Lolo Usting. Pahin sa iyang anting-anting. Hala, sikat kaysa sa una Lolo Yuyi. Oy. Sama kasikat di adto nila ni kanang Bianong Buta. Bianong Buta. Nila ni Nardong Puti. Mayor Gulapa. Sige na, Lo. Storyay, naku. Nene. Ni adto, suod kayo sa akong maguwang nga si Lolo Usting ni mo. Pirmi, yun ming magkuyok. Ay, ni kaloy, oy. Hala, nakaangkon yung anting-anting. Ay, naman yung plan ng mga kuandala. Langin ko na oy. Kabantay mo. Di na sa sila madutlan kung matigbasan. Hala, no? Usa kay gahom nila, no? Ako, ganahan ko anak na ko'y anting-anting. Amaw pa. Tininduta din no? Nay anting-anting eh. Ninduta din na anting-anting sa. Anong ganahan magyud ka nga? Ay, anting-anting manoy. Ano man manoy? O kung kanindot ana, kung makaangkon ka na, nakay proteksyon ana, nakigahom. Gahon? Gahom. Proteksyon? Oh, proteksyon. Oh, depende na sa anting-anting ay mong makuha, umangkon. Kung unsay kay bulungan o gahom nga mahatag na inini mo. Yung kagot anak manoy. Diyot no? Huwag na ay, kanang, mga way na ko na eh. Ya, kanang, budogon ko, kalatangon ko. Oh. O, di ako sakitan, di ba? Nindot ana no? Oo. Ya, kuan pagyud ka ng pusilon ka, di ka madutan. Kublan man ka na. O, di kadot. Oh, tigbasong kag sundang. Mo na. Di kitong kadot. Di gyud, di pagid ka makitaan. Na may gahom nga ka nang Di dili ka ka makitaan. Oo. Invisible. Oh, mahimo kang invisible. Kaya nga guna naman ay. Tagulilong. Tagulilong. Oh. Kuya mo lang. Ya. Nindot sa. O kayo. Marjon. Pareho na nga tong makita sa salida good. Powers. Gani. Kato sa una man ay, kato si Bong Revilla Senior. Oh. Oh. Kato siya. Sa man Kato to, siya. agimat. Agimat. Dagan gito siya kuan. Sa mo to sa una, rami niya ang batang bronsi. Lami ni batang bronsi mo. Dito akong ganahan. Kato sang inkantadang aninipot. Oh. Pintada nga ninipot. Lugnoan si kuan. Roko ang taong bato. Nga. Napagitay. Ungong palpak. Oo. Pagpaak ni Rizal na pangak. Doon tatoy.
binuang eh. Ay, kuyawa na yun. Ay, parehagad ko na eh. Basta kay mauna to. Pero, tinuod din naman eh. Mutuod di ka na. Uy, tuo ko na uy. Tuo kayo. Ganahan kay ko ng mga gamgahom uy. Kanang kay bulungan, ni anting-anting. Interesado ko ng mga istorya. Ulo. Bahit sa aswang, kapre, Oo. kanto, mga kalag, mga aninipot. Yaman ang sing-sing pagyan mo na eh. Uy, hala. Oh. Manoy, kadungog ka to, mamauli na ta. Talawan na gud nimo gud. Bahala ka na Manoy, mauli na ko. Uy, uy, uy. Uy, wata ko uy, yuying. Talawan. Diin mo gikan ha? Pa. Tubaga nga kong pangutana, Usting. Oh, pa, dito mi sa sitio mainit pa. Huwag na kung saan mo dito. Gabing dako naglaglaag pa mo. Ha? Natag mo may pangita si mama ninyo. Sa sunod gani mananghid mo. Magpahibaw mo og asa mo aron di mi mabalakan ninyo. Kuan, pasensya na ma, pa. Sorry, ma. Hala, luhod. Luhod mong duha. Unsa man? Di mo muluhod? Hala, sige, pagpili. Kining ikog sa pagi? O muluhod mo anang asin? Luhod lang ko sa asin pa. Si Manoy lang anang ikog spagi. Uy, unsa ka day yuying? Magbuot lagi ka. Ikaw may nagdaan ako, be. Maong, ikaw anang ikog spagi. Ang ngigan nimo no. Kitang duha ng laag. Lagi. Pero, ikaw may nagdaan ako. Alaglalis may hinuon mo. Hilom! Hilom mo duha! Kamong duha no'y akong hapsan ng ikog spagi, ha? Ha? Ay. Mori gusto ninyo, ha? Ayaw pa. Hoy, Juhines! Ay, gibundak Papa man. Juhinis, Gibundak. Mga dagko na ng atong anak. Mauwaw na na. Uy, gusto na kuno anabi. Istoryahon lagod nato ni silang tarunggod. Makasabot naman na. Kulo ka sabot mo na! Di sila maghatag ng kabalakan na to! Hinom na kuno diha, Juhines, be. Ay, Ulitaw na na sila, oy. Kay baw na na sila sa ilang gibuhat. Kay mauwaw na sadang mahibaw ang itong mga silingan nga imo pa na bunalan. Maludhon anang asin. Naum sa kabaya. Kinaraan ka ni imo ha, Juhines. iyay. Kinaraan day, ha? Bilag ko nilang gusto. Ako na tahong masabi, bebe. Awa niya. Ayaw pa kali-hali. O, saba! Oh, Ayun lang pa. Maglisod na mga ni kaglakaw, Mabarag ka pa. ibaw lagi ka. Mauna. Lululula. Suman. Katawan ko ni Moseng. Papay. Papa uy. Ay, inyog yung gipalagot, ha? Ba, kalma lang gud ba? Ay lang kasuko kay atakihon niya ka. Ay, ang akong dughan. Alo. Atake yung kanyang mga bata mo na. Oo. Wana gyud Johannes. Tisaka na ng imong dugo. Gikutasan na ka. Ang akong dughan, hikapa. Bari oy. Ka pa ma. Patayon ko ng mga anak. Mga anak. Naghatang itong konsumisyon, Laura. Soy. Gusto na kuno anak be. Ang akong dughan. Hoy, kamo duha. Panak ka na mo be. Panak ka na mo duha be. Kay na-high blood na ka ng inyong amahan. Oh, sige na, saka na mo. Saka na. Ma. Tubag, Manoy. O ma. Ano mo kong papa pi? Ay. Da. Ikaw manggod, Manoy. Ako nasad. Ngano ni kuyog masagan ako be? Imo man kong gipauban. Ngano lagi ni uban masag ka? Kuyog-kuyugan sa kay ikaw eh. Kuyog baboy. Juhines. Ano ba ka, Laura? Oy, Juhines. mura Ha? ko. Nakikita ka na. Ganun sa ka. Kuan, naa sa inawa nga kabaw. Ha? Ay, kaya mo ko kapos singit na. Nasad? Ha? Ay, naunsa naman taon ng atong dapit. Sige na malag kawa ang mga hayupan din eh. Unya, makitaan na lang nga, namatay na. Gipangkuhaan na og paa, sungay, kuko, ngipon ug uban pa. Na, maogi hapon na'y nahitabo, Juhines. Usa!
Ang kabaw ba, wa na'y sungay. Giputol na ang tiil. Wa na'y kuko. Wa na'y ngipon. Ginoo ko. Ngano man ang tao ni Uy? Unsa na may nahitabo din sa atong baryo? Gikataho lagi, gikataho Johines nga himuon kuno nilang anting-anting ang unsa may ilang panguhaon nga parte sa mga hayop. Wala. Halos tanan din sa atong dapit. Mituon na niya ng anting-anting. Dili na kini maayo, Laura. And ayan guys, nadungga na to ang first part sa anting-anting ni Austin. So grabing pagkawala sa mga kahayupan guys, no, sa mga baka, kanding, kabaw. O gigpangkuan danig mga tiil, ngipon, ikog ug sungay. Kay himuon nilang anting-anting. Hala ka diha. Guys, mutuo ba mog anting-anting? I'm sure most of us no mutuog yun ani guys, kibisan ako no mutuog yun kog mga anting-anting guys, kana mga tagulilong, kana dili madutlan, usa yun po ko sa mutuo ana guys. So kinsa man gaon nagkuha guys sa mga nagpatay sa mga hayop bo no, usa na gaani si Usting manang para ta magsubaybay guys no para matubag ang mga pangutana.